Amen. Unsay among dalon Ginoo, aron ihalad namo kadimo. Puno ikaw Ginoo sa gugma, alang kanamong makasasala. Amahan ang tanan aliya kanamo, amahan gikan sa imong mga kamot busa, among ihalad king mga gasa alang kadimo. Nandawata among Ginoo ang maadindot ug ang kalipay, ang kasing-kasing ug ang pangisip ug ang